Mga hudya ka og makalingaw og mugitik sa inyong galamhan. Sawanta sa pagpaminaw, ang tulumanon. Kasikas sa kagabhiyon. Inubanan sa inyong amahan sa pagkasikas. Dili tantong gwapo, pero maoy uso. Tay, tiroy. Mukasikas na, tiroy, tiroy. Maayong gabi kanatong tanan mga higala ka wiwi. Maayong pagwiwi kanatong tanan ining adlaw mga higalang Huwebes. Kumusta man ang tanan? Unya gabi na gid kayo ang atong programa mga higala. Welcome sa atong panag-uban sa kasikas sa kagabhion mga higala. Amo na mga higalang kasikas yun mga higala kay gabi na gid kayong dako. O kumusta man ang atong mga panahon diha sa inyong mga sa mga lugar. Adlaw karon mga higalang Huwebes mga igsuonan ug maapuhon Biyernes na mga higala, pila na lang mga higala ka mga adlaw, magpasko na pod mga higala. Pipila na lang mga higala pod ka mga adlaw, mag-uhap na pod ta mga kawiwi og lain na sang anib sa atong tuig no, 2026 na. O gamay na lang mga higala, usa na lang mga higala ka tunga na lang mga higala sa buwan no. Tunga alas buhagala sa buwan mosuod na mga higalag 2026 na karon gwapo gihapon kita mga kaigsuonan no nya kumusta ang atong panikay-sikay ug hapon mga higala no gabi mga kaigsuonan nya kagabi mga higala no may lampurnas mga higala tong sunog kagabi mga hinarog yung mga orasan antak na mga alas 10 pasado dito mga higala sa lungsod sa Liloan dito sa norting bahin mga kawiwi. Doon naman tayo mga higala po dito mga kawiwi nga nagwiwi po dito niya wa na lang tayo ngadto po dito mga kawiwi. Tungod kay layo-layo mga tong lugar. Basig tan-aw na ko dito mga kawiwi nga mahuman na siguro dito mga higala no? Mahurot na dito mga higala, maugdaw na dito mga higala o di gani makuha ng kalayo mga kawiwi no? Murag layo-layo gyud atong nahimutangan mo nang wa na lang gyud ta nagpa-suay-suay dito sa kalsada tungod sa kalayo mga kaigsuonan. So, mayo ang pag-wiwi kanatong tanan itong takna mga kaigsuonan. Alang sa inyong kasayuran mga kawiwi alas 10:24 na sa atong panag-wiwi na itong tulumanong kasikas sa kagabhion. Welcome sa atong panag-uban. Mga higala na to nga ganahan mo sa atong ang panagkukabildo karong gabhion pwede ka mo nga mo tawag sa atong cell number 0932-704-3489 sa para sa inyong mga greetings karon kay mao ko sa uban nga ang uban karon mga higala nagkalingaw na ron mga higala o kanang hagok ang uban karon mga kaigsuonan nagkalingaw na ron mga higala hastang lubot mga kaigsuonan naghagok hasta mga higala siguro karon nagatanday-tanday ng atong mga kaigsuonan so mao na mga higala nya kita ni kita mga higala nagapuwaw lang gihapon tanining atong pagkabildo mga higala sa kagabhion dubani ko ninyo mga higala sa atong gabiing panagkasikas may pagwiwi dahil ni Kuya Vic Barte shout out nimo diha Kuya Vic kita gyud mga higala
hapit na gyud mga higala nga magpasundayag karong Sabado sa kagabhion mga higala. Daghang mga parte mga higala karong mga sunod semana murag nagkatag na mga higala ang mga parte mga kaigsuonan mga kawiwi. Salamat tayo mga higala sa tong 5,000 ka mga viewers. May pagwiwi usab di ay ni partner nako nga si Joey Alcantara. Nagawiwi na to karon tong kauban sa Rescue Recon mga kaigsuonan. Dahil sa mga ganahan di mga higala interact sa atong panag-uban karong gamion pwede ka mo mga higala nga mo wiwi mga higala nga mo interact sa atong comment section. Mga higala sa mga tagaan tag-oras mga higala gabi na gid kaayo. Sige lang at least nga Kuya Vic Kuya Vic nagwiwi na to. Moto gahapon mga higala porpida mga higalang sunog kagahapon. Sayuhag sunog mga higala dito sa Mandawi. Dito mga higalas may BB Kabahog Street Giso, Barangay Giso, Mandawi mga kaigsuonan. Sa mga higala ka kumpanya mga higala styrofoam mga higala na lampurnas gyud mga kaigsuonan. Lampurnas gyud mga higala unya nagtindo mga higala mga dali kay mga higala ang kata itong kayo tungod atong mga kaigsuonan nga baga kayo maghing aso hindi magong styrofoam mga higala gamay ko ani mo anak perting itumag aso ana mga kaigsuonan niya kinini abitaw dali kay na duktan mga higala mga kawiwi og kinini ang dali dokta na og kini ang kayo nga basta lang gyud mga higalang pagka lampurnas gyud mga higalang ibabaw nga bahin nakakita ko sa video po dato ni Kuya Vic Martin nang buntag sayo nagsugot alas 7 mga kaigsuonan to nga hapon sayos buntag unya gidasunan pud mga higala pero nag-viral to mga higala no katong usa ka babae nga mautog trabahante po dito mga higala kay ang sa mabaw nga bahin nato mga kaigsuonan natong industriya mga higala styrofoam dito mo ay nalampurnas mga higalas imabaw nga bahin mautoy dito gyud sugod kuno ang kayo unya mikaylap mga higala mauto mga higala nga kuan kayo bayanihon kayong buhat unya hatang mga iyang binuhi nga iro mga kawiwi iya gyud mga higalang siguro mga kaigsuonan nga luwas gyud mga higala kay kining ilig puntag mga hayop mga higala magbuhi magpuntag mga kining mga kuan ba walipay man tan mga higala po dagin niya kuan kayo kining daghan kayo mga higala nakadaig ato mga kaigsuonan mga kawiwi sa iyang gibuhat tungod kay mura siya nag-eat sa mga kawiwi og kinini bitaw nga usa nga nani ganang mura siya naka-eat sa mga higala og kinini ang stop toys mura naka-wiwi mga higala kuya huntay kumparing huntay shout out na diha og ni Ma'am Claire ayong pag-wiwi ninyong tanan mao lagi na mga kaigsuonan durong mga nahitabong mga kuan kagahapon daghang mga trahedya mga higala kana bitaw wa nato mga higalang natagaan ba niya mao na magampingon ta kanunay ug nila pa mga higala lagi di social media unsa ba nabali naman ron mga higala ang fire prevention month matud pa nila ang fire prevention month nahimo naman hinong December dito mga higala kay human mga higalas linog human mga higalas bagyo mga higala nga mi lampurnas og mga daghan kayong katusan ka mga panimalay unya daghan kayo mga higalang mga nakalas nga kinabuhi tungod sa bagyong Tino mga kaigsuonan pud lagi pud mga higala nagsunod-sunod man ni mga higalang mga di maayong mga insidente aduna poy isunod pud nga mga sunog mga kaigsuonan
Wa man mga higala di ma-expect lagi taan ng mga inana nga mga di nato matag-an mga kaigsuonan. So mahigala human ato mga kawiwi isa nahitabo nga nahitabong sunog mga higala dito pag sunog dito mga higala sa buntag sa miniang Mandawi Lampurnas po mga higala mitubag po mga higala ng hapon Lampurnas po dito mga higala dito sa may Labangon area. So dito po mga higala ni kuan po dito matod pa ato nakita mga higala sa mga nakita na to sa mga social media mga higala kay ba na social media mga higala nga perting maritisa ka ay nga kusog pa mga higala sa mga media mga higala kusog pa mga higala sa dili social social media mga higala mamatod pa mga higala nga kadto kunong usa ka gulang-gulang na gyud mga higala. Pero mokumbati pag mga higala sa paglambiyong mga higala na mga laing nila lang. Moto nga matod pa mga silingan nga mga istorya nga dito na ginoon niya tong giangkon mga kawiwi nga dito kuno nagikan ang kayo sa iyahang balay. Okay matod pa niya nadunggan man to nato sa report mga kaigsuonan nga samtang kuno siya nga nagluto sa iyang panihapon gamit ni mahigala kanang butane mga kaigsuonan nagluto kuno siya og kinini ang miswa ba to o sardinas ba to iyang gigisa. Niya kay kinini ang iyang nabiyaan kunog kalit mga kawiwi kay na kuno po sa bato nagpaagas ba siyang tubig ato kay nagpundo siguro siyang tubig unya murag king awas iyang nabiyaan mga kaigsuonan. Iyan nabiyaan tong iyang giluto mga higalang sardinas para sa iyang panihapon. Dito na mga higala nga pagbalik niya mi silaob na di na kuno makaya. Mga higala dali isa kanaog kuno dito sa iyahang panimalay kay duhaman ka andana iyang balay. Moto nga pag adto niya pagbalik niya mga higala siyang niloto dito nang laay. Dito nang laay mga kawiwi. Dito na kay saon nga hing silaob naman dali isang naog. Pero ang mga istorya mga higala ang istorya mga higala sa mga silingan matod pa sa atong nakuha nga balita nga nag-away kuno sa iyahang uyab. Away kuno sa uyab mga kaigsuonan. Iya ka nang gihimakak mahigala nga sabay uyab nga wa man say uyab. Ay bawo kini mga marites nga ang uban nay tarong mo istorya na say uban dungagan na uban kuhaan. So mo na mga kaigsuonan unya mo na hinungdan mo higala iyang giangkon niya nga ini ang nagikan ni mga higala katong sunog mahigala sa Labangon. Nagsiya iangkon nga diha kuno gikan siyang panimalay. Pero wa to giingon nga gituyo kuno. Matod palagi sa mga istorya nga nag-away kuno sa iyahang uyab nga tapok kuno tong mga biste mga higala o silaban niya gihimakak man niya mga kaigsuonan kay wa man kuno sa uyab. So man mga higala nga to nga lakbit og saysay mga higala sa hitabong sunog kagahapon sa Labangon. Sulain na po mga higala dito kung Cordoba gahapon ha. Sayo kay ko ganiha sa mga Cordoba mga kawiwi. Nagwiwi ko dito kay na pagkahuman mga higala doon naman po sunog dos Cordoba. Ang parat pa ng higala. Ang sunog dito sa Cordoba. Ako pang nahinaboy dito mga higala sa taga Cordoba kay malagi marites po ko dito nagwiwi po ko dito maayo. Matod pa nila mga higala nga luoy kuno kaayo kay ang na ako nung nagbilar atong lugar, atong balay mga higalang nasunog. Ako nung nagbilar dito. Ako nagbilar in taon dito niya. Hasta kuno ang katiniang ito nini ang balay mga higala nga nasunog na apil mahigala in taon ang ginagbuyo dito
Luoy bitaw mga kaigsuonan, no? Nagbuyon gyud taon dito, na-apil po rin taon na matod pa ganiha sa akong kaistorya mga higala tos Cordoba. Kanini ang na double kill ko no, double kill. Kas ka luoy gyud in taon mga kaigsuonan. Wala mga higala unya nagpatabang in taon to, ang kadtong tagtungod in taon, no? Kay matud pa ang iya to kunong lungon nga ilahang gigamit sa minatay wa pa in taon himbayre kay inutang pud in taon nila. O nabitaw nga nagkuan in taon sila kanini ang nawagan in taon sila sa mga lumo kuno og kasing-kasing nga aduna poy makatabang pud nila in taon og matarong pud mga higala og formal nga lubog in taon sa ilang kabanay. Bahala mga higalag na pagod basta kay matarong kun. Ambot ka karon mga orasa o kaganihang mga hapon-hapon kung nakuan na ba to, nasulbad na ba? So mo na siya sa atong mga nahinabi na kaganihang mga higalas mga netizen dito. Nilaging magmarites po lagi taon ta. Nato nakuha dito mga higalang kasayuran. Pero wa gyud ta dito mismo sa mga tigbanay sa maong nahitabuan. So mo na ato nakuha dito mga kaigsuonan dito sa Cordoba. Mga ganiha atong gisayo dito wi mga kaigsuonan ay basta kay na wi-wian gyud nato pero wa ta kadto mga higala sa kinini ang wa ta kadto mga higala sa kinini ang balay mao'y naig-an dito mga higala sunog sa Cordoba kagahapon. Murag na nagsunod-sunod mga higala ning sunod-sunod yun yung taon mga higala. As kalisuran ni nana nga mga matod palagi nila mga kaigsuonan nga arang-arang pag mga higala kinini ang linog mga higala. Di gud ingon nga arang-arang lisod yun kanayo sa tanan kong lisod-lisod yun din taon mga higala kinana kay kanini ang kuan man kining basta trahedya gani wa gyud ingon nga kanini ang kuan di ka makaingon nga kinini ang safety ka ba kalit-kalit may higala ay may pag wi karong gabhion ni Leven Michael Simapranca uy kanyo nigo mo dinig itong akong amigong akong kauban sa Rescue Record mga higala nga artist pagwiwi da ini mo wa pa man na to ning akong higala may pagwiwi da akong sir may pagwiwi bag-oro ba ning graduate sa Rescue Record mga kaigsuonan ato ning congratulate be tanan day mga higala sa Masigasig Class 225 2025 congratulations ninyong tanan welcome dahil sa atong sa atong grupo mayong pagwiwi ninyong tanan sa mga nagbata pa karon anong orasa hindi kayo mga higala mo usahay mga higala makatagalog ang punta pwede mga higala mo interact mo mga higala pinagi sa atong sa inyong mga mensahe sa social media. Huwag kalimot mga higala sa pag-like, pag-share atong DYKN online radio mga higala na sa social media. Tibuok nasod mga higala. Why pili mga higala tibuok nasod. Tibuok nasod na ito mga higala makita ito mga higala sa wi-wi lang mo. Tanang nasod pwede kayo na wi-wi o ninyo mga kaigsuonan. Wi lang mo mahigala kay way bayad. Wala mga higala no na laing sunog mga higala kagahapon nga Mikaylap dito sa Liloan. O kadto mga higalang manginarong oras alas 10 gito mga higala nita. Alas 10 kapin takda mga higala sa kagabhion. Kagabi mga higala wala gi ko walay ko dito mga higala kay mo tanihong ganahan nga mo mangwiwi ay biyata perme mga kaigsuonan. Wi-on magyuna nato kinsa tong naay mga yunana. Wa ta dito nakakuan kay kinilaging layo-layo pod mga kaigsuonan ba no layo-layo pod mga higala. Wa ta ka pasuy-suay dan kay gabiin naman pod kayo. Nangayo na lang ta mo higalag mga kasayuran dito sa tong mga kaubas buhat mga higala. Binaton si Kuya
ah, si Kuya Ardon Juhir, Kuya Gob, mayong pagwiwi na nimo Kuya Gob. Kuan kayo, pag-ingon ako, mga higala nga, nabakay, nabakay kinini ang, masaya na ni, nabakay, makapaambit, makanakog na mga diyotay dihang kasayuran, sa mahitamong sunog sa niluan. So dito mga higalas, may barangay, baryo mga higalas sa Liloan. So, tos yati, barangay, Sitio Tugas, masiguro. Sitio Tugas, kung wako na sayop. Yati, Bagungdan, Liloan. Ito mga higala ko, no? Usa ka, kuan, usa ka balay, o nga samtangay, kasamtangan po nga, adun na po'y, adunay pabrika mga ratan. Ano ba mga higalang mga uway? O muna mga higala ilang mga negosyo po dito. O ano ba kanang uso manas-unas furniture. Ano uso mga kaisonas furniture din ta. Muna mga higalang wa gyud din taon abting kuan. Wa abting mga higalang Christmas na ugnaw gyud din taon mga kaisonan. Salamat ko ni Kuya Gob. Ni Kuya Gob mga kaigsuonan nga abti kayo nakahatag po natong impormasyon. Nakapasa po nato sa video, gipasahan po tag video mga kawiwi. Biliban ako Kuya Gob Ardon Juhir. Iya kong giwiwi man sa dito niya gisindan po ko niya. Moto nga naka kuan po ta naka padangat po ta sa social media mga kasayuran mga kaigsuonan. So na mga higala nga itong mga kasayuran karong gabion na hatontak na alas 10:43 nas kagabion. Gidalit kaninyo mahigala sa DYK Online Radio. Kini hapon mahigala inyo ang post. Higala sa kanunay may tiroy lang gihapon. Kumusta? Alas kini orasa mahigala. Daghang salamat shout out dia Kuya Sir. Salamat po dia Kuya Bunso. Pangumusta lang ko sa imuhang imong daddy, kuya. Kuya, iyang amahan, kuya po nato mga kaigsoon. So, muna mahigala, nahitabo gagabi mga wahi man niyato ang mga social media mahigala nag-una. Pero ang atong pagkasayuran karon wala na mahigala. Huwag yapon na itong tulumanon, mga kaigsonon, kasika sa kagabion. Unan lang yapos yung boss niya, hingalas, hanginan, at tiroy lang gihapon. Oo, yun yung dili, tantong gwapo, pero nagini mga higala. Urot na yun yung buhok mga higala. Oy, mayong buntag. Buntag pa diha. Mayong gabi kung gabi pa diha atong oy ma'am, happy birthday. Ato lang advance happy birthday Ma'am Jocelyn Melendres. Anas Ma'am Jocelyn, Ma'am Joy na. Anas Ma'am Joy nag-booking na diha sa Gawas Nasod. Murag silingan na silang silingan na sila ni LeBron James. Ayaw pag-wiwi da Ma'am Joy, di ba kuanda ano? Kini ni ang di ba diha kanang tugnaw karong mga oras. Di ba tugnaw karong mga buwana diha sa kuan? Tinipong bansa, mga higala sa Amerika. Wala tanawa mga higala, bisan gani mga higalang naas Gawas Nasod makita nato. Di lang niya to ang mga higala radio online pag yun. Rain town ay ang mga natrabaho karon labi nas mga BPO mga higala mayo pag wiwi ninyong tanan. Nas tong mga higala dia mga taxi driver labi na dias may Raman mga higala. Raman Street. Mayo pag wiwi ninyong tanan. Trabaho ko nga mo na tambayanan ninyo diha. Samot na mga higala kanang adlawan. Ana diha mga kaigsuonan mga tapok na ada magtapok na mag-iyahay kaon mga higala ng kuana mag-iyahay kaon anang mga tungol mga higala. Na magkaon pud mga higala di lang kay tungol hasta na mga higala mga sae lang yung mga higala gi. Ilang purnas na mga higalang mga sae diha.
Oy, matod pa ni Ma'am Joy, nalibutan na og ice di. Grabe kuno kayo ang snow. Ay pagkadiha ma'am kay may pagkadiha ma'am kay nakatilaw nakagisnow no. Ang kanang snow pwede ba kana kanon pwede ba kana himuong ice crumble? May pagka na himuong ice crumble ng snow diha Ma'am Joy. Musta mo da amping tao na Ma'am Joy murag nalingaw na magagmayo diha sa Amerika. Muna mga higala nga itong mga kuan na pagkukabildo karong nga gabion na. Mas mga higala na to diha nga mo interact mo pwede mo mahigala manawag sa atong tulumanon diri kay kasi kaso na to mga higalang atong panahon karon. Mga higalas, mga driver lagi na mga higala, mayong pagwiwi ninyong tanan labi na sa mga drivers taxi diha nga 24 oras. Sa ato pong mga kahigalaan diha nga mga BPO in town nga nagabiing dako na mahigala gihapon na gihapon trabaho. Oray lahag ipili pud mahigala nga trabaho. Maayo nga panikay-sikay ninyong tanan. Unas ato po mga higalang mga kuan ato manindahay mga higala Binas Pasil, dias pa Suba, diya mga higala Colon area karong gabion na. Kanya karon mga higala karong gabion na diya po mga Abdas Mango Avenue. Adas mga uptown area mga kaigsuonan kamuraga kinini ang wala mga higala tulog-tulog dihan dapita. Ayaw nga pagwiwi may gabi ninyong tanan. Ay pagwiwi usaba sa atong higalang atong Kuya Vice President of the 4th United Eagles Club, atong Kuya Jonathan Lanoria. Wiwi good. Wiwi good maayo diya Kuya. Ida bitan ni Kuya Vice President. Kinilaging pilian natong oras mga higalang ating tug na manunta karon pero mao lagi na saon nga ni kay sikay man tari makalugaw-lugaw tong mga higala. Ay na lang taon ni maka lugaw ta mga higala pila ka mga binlod mga kaigsuonan may na lang yung taon. May pagwiwi usaba ni Mark Anthony. Kuya, mayong pagwiwi Mark Anthony. Shout out din mo kuya. May pagwiwi wa pa rin mo na to kuya. Salamat kayo sa pagwiwi. Kuya Jonathan kay matog ni tag kuan man ni alauna man mo to. Tigdugay ni Kuya J matog kay kuan man ni kanang kuan man ni magbantay bata man po ni. Unya kuan pod kanini ang maningil po na sa mga higala. Mo nang dugay na sa matog kay iyaha maron tig send man niya sa messenger karon. Tig paningil man niya karon mga orasa mo nang dugay na matog. Unya Kuya Mark Anthony mayong pagwiwi da kuya, mayong may pagnikay-sikay. Salamat kay sa pagwiwi mga higala karong mga orasa sa atong panag-ubad sa tong tulumanon kasikas kagabion. Gihapon mga higala yung ubos nga higalas kanunay tay tiroy lang gihapon. Dili man ni tantong gwapo pero tutok lang. Unya may pagwiwi ni Kerwin Gamboa Aquino. May pagwiwi good evening Sir Wite. Advance Merry Christmas og Happy New Year, Happy Fiesta. Wala. Lubos-luboso na lang yun. Shout out. Amo ni mga higalang ang graduate ni mga higala sa team salig mga kaigsuonan 2024. Niya, unsa man ni? Sumbada sa takuya. Sumada ng Kuya Jonathan kay basig maalkanse na mga higala. Happy tabaya taon ng lahugay mga higala kay nakadaon na rubinig litson. Litson mga higala nga kanang litson nga kununitan onya mga higala parties the 4th United Eagles Club nga ingon kadako mga higala ga kuan apitin dako agad mga higala abaw gani lagbilwa mga higala kadako. Dako kay mga higala pero bawag panghilamos Kuya Jonathan kay humot kuno kayo ang iyang gihilamosan tubig. As madaha gid kuya kay basig mahino na lang ng basig uling na hinuon ang atong kinini ang dalit unya didto kananan.
dalit niya dito sa basiga mauling na hinuon ng atungod sa kadako. So may galalain na tong hisgutan ng mga ang nahitabo kaganiha sa yus buntag. Kadto mahigalang gibanhigan mga kaigsuonan dito sa may Sakris Road, Bakilid, Mandawi. Kaganiha mga ilang buntag sayuha mga higalang sayo kay mahigalang giatngan mga higala dito sa duha. Dahil nakita nga kuan nag-viral karon mga higala. Nakita mga higala sa video mga higala na sa Facebook mga higala. Mga higala na kuanan yun nakuhaan o CCTV baka ito mga higala or kinini ang baka ito naka-video nga riding on tandem ang mga kaigsuonan. Gidulit mga higala no kuan gyud gibanhigan mga kaigsuonan. Sayos buntag unya ang sticker ato sakyanan murag unsa man tong sakyanan murag nindot man to SUV man to. Na sticker mga higala sa kuan na sticker mga higala nga lawyer mga kaigsuonan. Kada para lami atong pagpungad sa litson kuya. Asa kangad kuya. Murag lami kinin litson nato kay dako gyud kayo. Magbuy-od na dito nga liman kana 50 kilos mga kaigsuonan. Asa man kana mangita ni makadi gyud ka makaingon mo uli kami ug wa kakakaon. Gyud na 50 kilos nga litson ha, pida unsaon na nimo dindot kay kungkong ana kuya. So mo na mga kaigsuonan nga mo na kuan ka ganiha lagi sa yus buntag. Pero gipalawman mga higala pa karon ang investigasyon sa mga sakop sa kapulisan na may handle mga kaigsuonan sa nahitabong pagbanhig kaganiha sa usa ka lalaki nga isakay sa iyang SUV sakyanan nga gibanhigan gyud mga kaigsuonan dito sa may Sakris Road, Bakilid, Mandawi. Muna mga higala, delikado mga higala ro mga kuan. Oy, happy birthday day ni Kuya Jojo Febrea. Kuya Jojo Joseph Lemuel Braca no, mga tinuod niya mga higalang pangan. Mo na tinuod niya pagwi diha sa musta da, way basoy da. May higo prog basoy. Ito humani mo programa ba niya. Humanay mo programa niya kinini ang humanay mo bitaw programa niya guslaon biya pugana human. Ini nainit bitaw kay basoy nga perting daghanang kalabo. Wa na perting lamian. Kuya Jojo Braca birthday man niya tahop pag cake gabi perting tahop pero gyud nakatahop og kinini ang kinokod nga lokay. Kada bitong so mamaili kanang gikan bitaw ka mamayli ka ba na naiso kaya ba na nimong so bitaw nga lokay mo pareha nya di maghayo mo di kay musiga mo nang tayhopon para musiga mo rang Kuya Jojo matupan ni Kuya Jonathan magmantika kuno ngabel murag budbud kabog niya happy birthday kuya happy birthday kuno Kuya Jo Kuya Pres Jojo dito ra bagis Kuya Jojo. Maldito kay ni. Samot pareha ni Kuya Jonathan mga maldito ho ni. Hingigo sad kaya ni, puro ni mga hingigo nito mga Kuya Vice President o si Kuya Pres. Asa ka. Kusog po ni mo kaog kuan kanang Kuya Jojo, kusog ni kaog panburikat. Ganahan man na sana kanang kanabitang panburikat niya. Labi tay palaman nga puwas tunga nga basa. Kuya Jonathan hingaon po nagbinangkal. Muna iyang mga paborito. Ako kay kana mang bahog-bahog. Kana mga bahog-bahog bugan. Hala atong takna mga higala alas 10:55 na sa atong uban na pagduyog kana to. Asa kago.
sikas gihapos kagabion. So, banal lang gyapos yung higala. Pwede mo higala ha, mo tawag sa atong cell number 0932-704-3489 para inyong mga higalas, mga komentaryo, mga reaksyon atong wion mga higala atong kubkubon. Unya Panther Striker, may pagwiwi mayong gabi. Good evening kuya, shout out niya. Mayong pagwiwi na nimo kuya. Kumusta ni kuya? Wa naman ko kita nimo kuya. Kumusta man kuya? Kumusta mo pagwiwi niya? Mura gimingaw naman ko nimo kuya. Kamis kuya Jonathan, mura gimingaw namin nimo. Kuya Panther Striker. Ay pagwiwi nimo kuya. Ato dahil mahigala po, no? Ay kalimutan mo mga higala, mga kuya sa Port United Eagles Club. Kalimot ayan inig ka Sabado na nga itong Christmas party kapag himuon sa Girl Scout Camp mga higala sa dito sa may opera o kalunasan Banenda Pita. Kaya magsugod kita mga higala, magkalimot labi na mga higala sa tagsara kayo mga higala Mutungas GMM. Ay mong kalimot yung pagtunga dito mga kaigsunan, mga kuya namos the Port United Eagles. Tunga in town mo kay dako arbas litson gi ambit ni kuya kuanay. Dako kayo ang litson gi ambit ni kuya Vice President. Kuya J. Ya. Kita rata diha kuya. Kita rata kuya. Kita rata pohon kuya. Magkilaw na punta kuya kinini ang katong dagko kayong isda kuya. Kunya tuog na ta kuya pre kay sakto na ha kubron. Ay kay baon na ko ana. Kuya pre kay baon na ko nimo. Ana ibaw ana na daan wa din hinjo tiron. Kayo ha ba nimo uli kuya pre? Sayo ha ba nimo ni uli nga tingkod may kamuli tag alas 12 biya kamuli. Pero kay baon ka na nganong mo hope na kag sayo. Alam na sa kuan. Alam na sa TV hibaw ana. Og ni amang pa. Og ni manoy amang pa hibaw ana daan. O sabay kubkubon pre, o sabay kubkubon. Ay, alas 10:58 na sa atong panag-uban. Asa ka mang, asa ka kub, asa ka jud. Salamat kay mga galas pagwiwi karong mga orasan mga kaubanan na to. Atong mga mangwiwi ay hingabot gyapon ta mga galag 5,000 nga mangwiwi ay karong orasan. Nga to shout out po dito sa atong higala nga si Juni. Congratulations di ay. So adana imong baby princess ay pagwiwi unya gina ato ning siguro doon nga ato ni ma-shout out kay sige ra gwiwi sa atong mga sige ni gwiwi sa ato ang salida sa Facebook mga kaigsonan. Ay shout out po des mga atong mga kaigalaan nga atong gawiwi kagabiha sa atong pag suroy-suroy mga kaigsonan. May pagwiwi mga higala. Nya labi na sa mga kaigsuonan diha sa Cordoba mga higala. Ayo po salamat kay sa inyong kuan nako kaganihan diha nga murag inyo gi kong gi abi-abi kaganihan diha sa Cordoba. May pag-wiwi ninyong tanan labi na ni Inday Risa. Nila ni kinsa pa to nila si Dudong Jazz. Unya diha mga higala sa kuan diha na ugma pohon. Pizza 12 mga higala sa Cordoba Co-op Lumber. Pag-wiwi ninyong tanan nilang Sir Berhel. Nila ni Jojo, nila ni sa Ma'am Chacha. Nila ni Angeline na may pag-wiwi ninyong tanan.
So, mga kaigsunan, natuntak na oy, alas 11:02 na sa atong panag-uban. Alas 11:02 na atong panag-ubang kasikas kagabi. Maayong gabi. Kamay ng itag. Sa kay tuyo ani tuhanan ni. Sa man sa tiguwang ni o sa man. Ayo. Ayo dai tao diha. Kinsa ka man. Kinsa ka man no ako kailan nimo sulti imong pangag kinsa ka. Ako si Tay Tiroy. Oy, anak ka nakailan ako. Oy, ikaw day na, Tay. Ano nagabihan ka man. Ako gipangita ang akong higala. Wala mga higala, alas 11:03 na itong panag-uban na itong tulumanon kasikas kagabi. Yapon nga may higala, Tay Tiroy lang yapon yung panag-uban. Pila na lang mga higala kagot to. Matapos na nga itong programa. So, kub-kub taga, saan eh? Kub-kub taga maong kuya pre. Asa kahong. Asa kahong. Purpida amahong purpida. Atong Kuya Box kay daghang amahong dito. Di pa gyud kay amahong napay daghan dito mga higalan tulya. Kusog gyud nimo kaog amahong. Kusog nimo kaog amahong Kuya Jojo. Ay palabig ka og amahong kuya. Kay makatunsil na makatunsil. Una mga higala lain na tong hisgutan karong gabi na. Laing kasikas mga higala tong hisgutan. Ini lagi mahigalang sa Lapu-Lapu mga kaigsuonan. Okay ning Lapu-Lapu mga higala na ay mga ordinansa karon Lapu-Lapu bag-o mga kaigsuonan. Kaya di ka pwedeng na magina dugay na magina siguro sa una na ay mga korpyo mga higala. Di ka mga higala magsaba-saba labi na alas 10 nas gabi. Alas 10 sa ganis gabi pag na gyud na inyuhang mga sound system. Para mga higala murag daghan mga higalang ay mga higalang ni Oyo napoy mga higalang ubay-ubay pong wa mi Oyo. Daw saon lang kuno o kanang kinini ang ay mga okasyon kuno sa ilang panimalay unya masobra ag alas 10. Unya ilang lipay-lipay mga kaigsuonan maputol. Labi na mga higalas mga mahiligon kayong video kay dapat kuno mga alas 10 ang taknas kagabi o wa na magsaba-saba. Wa na magsaba-saba kinan linaw na mga higalang lingaw ng Islas Lapu-Lapu mga kaigsuonan. Wala mga higala karon nga daghang mga higalang react. Oo niya. Kanado nga lang pagkuanan na pagsaba-saba dugay naman na mga higalang ako nadunggan nga di pwede bisan sa itong nahimutangan mga higala. O there is lugar sa itong nahimutangan nga alas 10 na ganun mga higala wa na gyud maga-sikaw-sikaw wa na maga-saba. Kay maikog puta mga higala sa itong mga kasilanganan mga gawas lang kung ang programa Tay Tiroy nga kasikas kagabi or magsaba-saba. Na may uban mga higalang gigamit mga cellphone ra. Dili kayo kusog unya wa man gigamitan ng amplifier. O dito mga higala lagi murag gimuan nag-ordinansa man siguro wa ko na sayop. Murag gibuhatan na mga higala ordinansa nga moabot nga nig alas 10 mga higala. Wa na kinahanglan mga higalang itakop na gyud na inyong mga babag kung gusto mo ganahan mo ganang mahilig og video kay. Wa na gyud na. Usaon man na mga higala nga ingon man nga usaon na ni mayor kinini ang hapit na raba kining Pasko. Dapat rabang daghanang mag-celebrate ni ana mga higala kay mao gunay pagtigom-tigom sa mga
kapamilya. So, na pagtigom-tigom mga kaigsuonan sa mga higala, sa mga kaprintihan. O na mga higala nga magtigom na sila. Anto na lamos langob ani mga higala siguro nga magkanta-kanta siguro paraway saba. Paraway kinini ang way ma-apil nga mga katawhan nga wa nagsaba-saba. Nag mga sayo na nangato. Kinahanglan nga kinahanglan kuno way motugaw. Asa kagaw. Saan mo man na mga higala mo. Way mahimo di mo tuman na lang gyud kay unsaon mo man na. Na lang sa buto na lang na mga higala. Ano man daig mo siya o kag maayo kanang adlawang dako. Ko na lang kanang magsaba-saba ka mo kanta kag maayo mo siya o kag maayo kanang kana ana sa mga higala sa mga dili pa kanang hayag pa kay ba. Kanang hayag. Ayaw pag siyaok-siyaok mga higala kung gabi ng dako. Bawal na mga higala. Bisag asa man siguro, bawal gini siya. Bisag asa man siguro nga parte ni mga higala sa parte sa Pilipinas mga higala. Di man lang kay asa kung hibawan lang ha. Di man lang kay sa Lapu-Lapu. Naiuban nga ni mga higala nga mga silingan kung kana di na gyud mo badlong mga higala sa mga silingan nagsaba-saba. Buhaton nila mga higala moadto manawag na lag barangay. Kuno ang barangay na mga tanod na moadto sa balay. Munay manuktok dito mga higala moduol magdaan ang ilang latos. No nga badlongon kay saba las 10 na wa pa mo nga tuog det nagsige mga mo karaoke. Ana ba nga kuan maikog pud ang taon. Mo lagi kamo diha nagalingaw-lingaw ng uban dito napag-uban trabaho. Uban nagtrabaho pa unya saon lang nang saba-saba ta magduka-duka ng kanang silingan nato ng trabaho ni kaugma duka-duka na dito. Ay naman nagdukaon ta kay muro nagmanok mga higalang gi paasuhan. Una mga higala nga oy lain po day mga higala kini mo nindot ang mga higala atong kasikason. Mo nay mga higala nga paborito ning kuya pare Jojo. Kini nga balita pero kita na si Anip kini ang katawan. Mo nay mga paborito nilang kuya Jojo. Basta nagsugod kuno mga J mo nay paborito. Ako'y labot ana kay di man J akong pangan. Wala may J akong pangan. Ako'y labot ana. Wala nito mga higala nag-viral man hino ni mga higala kitong usa ka artista. Nag-viral tong usa ka artista mga higala sa Viva Max. Human gi-interview mga higala atong usa ka content creator dito sa Kauluhan mga kaigsuonan. Mi kuanto mi kailap to mga higalang nag-viral gyud to social media. Matod palagi mga higala sa pag-interview atong usa ka siksing artista nga matod pa kanini ang hiingon lagi kuno nga tip pa lang kuno paldo na asakado asakado tip pa lang wa na limang kag tip mawa pa gani nakatrabaho mga higala ang tip mga higala 200k ngadtos 250 to 300 asam ka manang kong ana atos tangkungan sa drainage dako ana mga higala kita gani maglisod kitag palit bugas mga higala unya matod palagi didto mga higala nag-viral og samot didto mga higala moy na kanani bitaw nga naka-interesado kayo mga higala mga netizen kay hingingon malagi ang katong nag-interview nga content creator mga higala nya kinsa man na bihingan le kung kinsay pangan ana kinsay pangan. Awa po din taon hing pangan po ng babae o kanang kompleto po nga pangan. Basta kay senador ko no.
liman ka. Matod pa kuno nga basta kay senador. Sila nagkalakiha mga higala. Ana kubkuban gito mga higala kay na. Kubkuban gyud mga higala kay kanini ang basta inana na gani mga higala nga kinini ang ana sa social media. Kuninitan gyud na mga higala sa mga marites. Aliman ka mga higala nga kanang senador lagi kuno kana generous kuno kayo 200 250k ngadto 300k. Asa gyud ka ana manangkong anang 200. Tip pa lang na tip. Ang uban diha mga higala damusing na mga higala. Ang uban diha nagkadusingot ang mga higala nanganaw mga higala di na mahitsura. Sulduhan lang mga higala piting gamatoyan magsud-an pagbuwad. Sudan pa mga higala kini niyang sinugbang buwad. Nya gamay ra kayo ihatag. Pero kining sexy mga higala di pa lang mga higala 250 ngadto 300k 300k. Nya mao lagi na mga higala kay ginganlan man to niya pero litra ra mga higala. No, ang nakunoy R unya nakunoy F. Nakunoy to Y. Kunoy F ang tuwan. First letter kuno sa first name kay R. Unya ang last letter sa apelyido yatong giusab permero. Ay permero iyang giingon niya. Adi na lang ingon na lang. Ito na lang na kunoy kuno sa to. Pida bitaw mga higala no. Amo na karon nag-viral na mga higala social media. Di man nato malilong na kay na naman. Di man nato na malilong mga higala kay na so Ginoo. Ya kini pang mga nasa social media nga kusog pas alas 4. Kusog pas alas 5 mga higala. Dali kayo mga higala maka panimaho. Grabe mga higala kanang sugbak kag buwad ba niya mga limyon makapanimaho tibuok mga higalang baryo. Para mga higalang mga nag-viral karon mga higalas mga atong mga kasikas. Una mga kasikas mga higala ay alas 11:14 nas atong panag-uban. Daghang salamat mga higala. Gamay na lang kuwang usa ta mga higala mapupos atong panag-kasikas. Wala mga higala nga kuan mo na nga paldo kuno kayo palang paldo na wala mga higala gisumsuman nga nagmayo karon katong mga kuan mga hilig kuno kayo ana gini ang ana kunong mga G kunong mga pangan nagunang pangan na G ako ana manghunaw ko ana ako'y labot ana mga G mga higala. Di man na J akong pangan. Akong screen name is J. Pero dili J akong pangan. Ay, salamat din mga taxi driver rin nato diha nga nagwi-wi karong oras. Sa mga driver nato 24 oras nga nagwi-wi. Nagpasuy-suay sa kadalanan karong mga gabhion. Pag wi-wi ninyo tarungan ninyo mga customer na tarungan na ang inyong mga pasahero di ayon tao na may uban nga kuan dili pud tanan nga mga taxi driver pero lagi uban nga mga kuan apoy uban nga mabintahoso pud mga igsoon ayaw taon mo kay maguba ang inyong maguba inyong bad record. Kamata mga kaila mga taxi driver sabi na dia mga higalas raman nga munay atong tambayanan na kay perting nindota po na lugar diha. Kanata mga higala maghagok-hagok bitaw. Ya kaubas mga taxi driver nga aligre pod mga higala nga iyahay na lang mga higala kinini ang kuanay ba kung pilay agi pila na lay ilahang pilay abangan pila kunoy napaldo nila silahang mga duwas online.
mga higala makakuha po ta diha makamarites po ta na nila diha mga kaigsuonan. Kaya na diha mga higalang kung ano kini ubang mga taxi driver mga marites ang pud ning taon. Makasaga po tag mga balita diha mga kaigsuonan. Samtang mga higala nagkaon-kaon bitong pungko-pungko mga kaigsuonan. Betang magsikag hungit-hungit kay bitong lumpia nga bitong lumpia mga higala nga kanang lumpia nga tawgi ang suod kang lamia man kay ana nindot kayo tuhil-tuhilon mga kaigsuonan ituslo nimos lamian kayong ituslo nimos lamian kay tusloanen nga kinini ang soka unya na daghang bombay na sili mga higala unay paborito kayo natin. Pero di natin palabi anak kay kini nga to nga kabuhi mga kaigsuonan murag mo atake pud mga higala natong kabuhi. No mabaw tag pangitag snowber. Tilan bitaw mga higala. Oy mita ain taon nig bawrawan ning akong sonata. Para po na imuhang bisyo ra ba? Magsigi kag pamantay ng among mga sonata dato kanang mga nag-viral nga mga naga halos alam mo higala nga kinini kanang apit na lang mga higala inigwi-wi ng ilahang mga bahag apit na mga kita ng mga bagay dili pud mga higala og mita kini nga mga tinaraw niya to ang mga kuan kaliton may og copyright mga kaigsuonan ay taon kay ning kamot taon na may kamot taon maning magkalugaw ita. Solo sa tutak na mga higalas taong panag-uban alas 11:18 na. Kaya kamay na lang mo higala 4 minutos na lang mo higala 3 minutos na lang. 3 minutos may higala na lang ang mga nahibilin sa atong panag-uban. Inhi lamang mga higalas tulumanong kasikas kagabhion. Pinilang gihapon yung ubos ng higalas. Ano na ay tiroy lang gihapon mga higala. Bani ko mga higala og mapuhon sa samang taknag samang higayon. Kalimot mga higala hanga itong panag-uban kada adlaw mga higalang Huwebes sa 11 na sa tuig 2025 hapit sunod semana mga kaigsuonan sugod na day mga higalang simbang kadlawon ilang kumaingon mga higalang simbang gabi kay tinuod ngit-ngit man na siya pero di na nagabi kadlawon naman na isa to pa din na matawag og simbang gabi abi kay ngit-ngit gabi. Para nako kana diya simbang kadlaw na. Depod mo yung buntag kay wa pa may hayag adlaw. Mo na mga higala ako bahala na mo sa ingan basta ako simbang kadlaw. Matod pa nila mga higala nga kumpletohon gud kanang kinalagi mga higalan totoo ba. Dapat mga totoo mga higala nga humnon gud karon ng siyam ka adlaw ko no. Adi na pud tapod ka kuana na kay ilah man pud na mga higalang katungod nga mo tuog yun na. Kita mga higala nga wala sagdan lang na to sila. Ato lang na pasagdan kay ilaha man pud na. Muna mga kaigsuonan ang atong mga pagkasikas karong gabi na. Sunog kagahapon. Ni kanit mga higala tulo ka mga lugar. Sugdan mga higala sa Mandawi. Sundan pud mga higala ito sa Labangon. Unya mitubag mga higala pud ang Cordoba. Human sa Cordoba mga kaigsuonan may dagan mga higala ngadto sa Liloan. Ito sa norte nga bahin sa lalawigan sa Sugbo. Mga higala nga kitang tanan magampingon na pinagkaroon mga higala uso ng pabuto. Pero
mingaw-mingaw mga higala di kay kusog ron mga higala murag mingaw rong mga panahon na. So daghang salamat sa atong panag-uban karong gabhion na. Sa atong tulumanong kasika sa kagabhion. Kaya salamat kay sa pagkuyog ni Tay Tiroy ngayong gabhion na. Daghang kayong salamat o gayon mo gagalimon kanunay pag-like, pag-share sa atong tulumanon sa atong online DYKN online radio. Daghang salamat o maayong pagkatulog, maayong paghagok-hagok. Daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan. Manasad lain na sang anib. Daghang salamat.